Now, doon na po'y particular nga area sa atong kinabuhi, o nga kanang part sa atong kinabuhi nga gusto sa Ginoo nga kana siya nga gikuha niya sa ato, iyang gi-entrust sa ato, kinahanglan kabulo pud ta ana mo balik o paggamit nga to sa Ginoo. Ang term diha nga gwapo kaning gitawag og ang maong mga butang di ay nga part sa atong kinabuhi, kinahanglan mabalik day ngadto sa Ginoo ang himaya. Okay, sa man nga part sa atong kinabuhi nga unya sa judgment panilungan sa Ginoo. Kaning gitawag og ang atong time. Panahon. Remember atong panahon, dili nato na manufactured. Gipabor na sa Ginoo sa ato ni, no? Kitag-atag panahon nga makatrabaho para makakaunta, kitatag panahon para mag-enjoy ta sa mga enjoyment sa kalibutan basta kay di lang sala. So kung ang panahon atong gigamit para sa enjoyment sa itong lawas, apan wala na to gamita para magamit para mataga glory ang Ginoo, manubag ta ana, no? Asa man na nga bahin, isampu lang sa simbahan wa tay panahon, pero sa mga gitawag og pag happy-happy nga to sa mga mall, pag happy-happy nga to sa mga beaches, natay panahon. Mo ni gitawag wrong use of time. Sa ato ba nga sa Ginoo, wrong use of time, sayop nga paggamit sa panahon. Ang para sa Ginoo wa na para sa iha, kundi nagamit na para sa kagalingon. So careful ta ana. Kaya daghang mga tao nga ang adlaw nga ting simba Domingo didto man sa mall, didto man sa mga beaches. So wa nay panahon para musimba. So kung ingana buta na to ingon para sa ilang panguna-una di nasala, for igsoon nakasala sila tungod kay ang para sa Ginoo nga panahon gigamit na para sa ilang kaugalingon. So wrong use of time. So sa time i-judge sa Ginoo niya dako tagtulo bagong pag makaplagan sa Ginoo nga wa nato gamit ang panahon nga para sa iya, nga mahatag nato para sa iya. Okay? Second, ang gitawag og atong talent. Okay, makita na to karon, no, nga ang talent sa uban na mga uban maayo mo kanta dito mo kanta sa kalibutan, sa concert. Pero di mo kanta sa simbahan, di mo kanta kaning gathering sa Ginoo sa panahon sa dunay gathering sa Ginoo. So, usa na ka illustration, no? Daghan ko mga nang sa YouTube na isgutan ni pastor ni si Karen Carpenter. Ang iyang tanan nga mga kanta nga gityagaan niya nga iya paging overtime man o practice kuan yun kanang puro yun gitawag og makatats sa kasing-kasing sa tao o makatats kung minaong tao, pero wala niya mapagamit iyang tingog ngadto sa simbahan. So nitabo kay Karen Carpenter sa time na nakasakit siya dito pa siya naka-realize. So it's too late. So mo na nga ang talent atong yung tan-awon nga kung kana nga talento sa Ginoo ba na paggamit. Ang pinaka-last nga i-judge sa Ginoo sa unya nga iyang gi-entra sa ato ang atong treasure. Taon nimo karon ang treasure sa mga tao, mas majority ang treasure nga mga na-acquire sa mga tao, mas majority sa mga tao ang ilang treasure dito nila pahinuod ang tanan sa kalibutan, no? Pagtukod og ilang balay, pagpalit og ilang mga sakyanan, pagpalit og mga propiedad, pagpalit og mga kan pa diha o pag-spend kadto sa gitawag og mga lipay-lipay sa di lang sa mga pag-adto og mga tourist spot, kundi ang ang pagitawag og pag-spend sa ilahang mga treasure ngadto sa gitawag og mga socialization. So nitabo diha ang Ginoo na ang mind nila, wala na sila itabang para sa buluhaton, og that is gitawag og heartful ngadto sa Ginoo. Gani sa ato nga mga nahimong alagad sa Ginoo, kita nga mga nahimo na ang gitawag Kristohanon, kinahanglan bantayan nato nga sa area sa gitawag treasure ang ingon sa Biblia nga part nga to sa Ginoo ato yung mahatag. Kay ngano man tungod kay dili na ato
salamat kay ita gihatag na sa ato ang daghang panalangin niya, ang panalangin pa nga para sa iya ato pag yung hilabtan ato pa yung gamiton para sa ato, so mahimo tang manubag ana sa panahon sa judgment sa Ginoo. Okay, so sa tulo ka area, time, talent ug treasure, ato ni siyang i-check. Kaya kung di na to i-check ni, pag abot niya sa tayo nga mga ito sa judgment, matingalan lang ta nga, uy, Lord, ang akong treasure, ang akong talent of time, nga naman Lord, nga kailaman ko nimo, kailagi ka sa ako. Pero ang problema, ang akong gi-entrust sa imo hawa, man imong ibalik ang para sa ako, gigamit man imong tanan, imo man gi hilabtan ang tanan. So kana nga time dako na kayo ang ato mahimong tulubagon sa Ginoo. So as of now, kung ato ni siya nga kanang nakita nga di ay ipaboran sa Ginoo ni, atong ibalik tong para sa Ginoo, para dili taon niya mahimong manubag panahon mo hukuman kaniya. Okay, so ang Ginoo magapanalangin sa maupong mensahe nga ito doon kapunon. Okay, challenge ako mga iso nga nakadungog, i-discover ang tanan ng mga i-entrust sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Kadtong mga dapit nga iya lang gisali sa Ginoo, pero ay part kayo ito sa Ginoong ibalik sa iya, ha, ibalik ninyo. Kaya kung ninyo ibalik, may tulubagon mo panahon sa judgment sa Ginoo. Okay, klaro kayo na diri sa pulong si Diyos. God bless sa mensahe nga inyong nadungog karong kapunon. I put aside all distractions, 'cause I came for you. I came for you.